Ginoo ko tabang dili pa gani ako nagsakay na mga kabisaya, unsa na lang ako'y mosakay murag akong tingog lapos ginitaman si Dio ba. Anyways, nata karon sa Mugna, Iligan City mga kabisaya, og atong suruyon ali bani ko ninyo suruyon nato kung unsay naa dinhi kay grabe man ni kabibo diring dapita. Kaning Mugna sa Iligan mga kabisaya, every year gina siya gina-celebrate diri sa Iligan City. Part ni siya sa ilang month-long celebration para sa ilang Diandi Festival for Iligan City, and of course para sa ilang patron saint nga si Saint Michael Archangel. Grabe gid kay kabibo mga kabisaya, o grabe kadako gid sa gibutangan nila sa Mugna. Inana ka grabe din. Aside ana, wala pagi entrance mo nang ang mga Iliganons gyud ma-enjoy gid kay og suroy diha. Kay bisan pag ikapila ka magbalik-balik walay entrance. Although bisan dako kaay siya, nagipon siya exclusivity kay baligi kural man gid siya mga kabisaya, og ang nakatsada pagid ana daghan pagid kaayo mga pulis nga gabantay, og ang ilang entrance bitaw ang nagbantay ana pulis gid mga kabisaya. Classic-klasing mga pagkaon imong makita diri mga kabisaya, og classic pong mga baligya gikan sa mga t-shirt ug unsa pa diha nga mga para pambalay makita gyapon nimo diri sa Mugna sa Iligan City mga kabisaya. Ug aside ana, daghan pa gid kayo tables and chairs, ug ang mas nakatsada pa gyud ang ilang carnival nga naa sulod sa Mugna mismo mga kabisaya, walay entrance. Pwede jud kay ka magbalik-balik mo diri tagagabi ka walay entrance mga kabisaya. Although bisan walay entrance ang carnival diri mga kabisaya, barato pud kayo ang bayad sa taga-rides nila, kay ga-range lang na sila og 50 to 100 pesos, o katong mga extreme na gid kay nga rides na siya sa mga 70 to 100 pesos, o di ba? Mao gini akong pinaka-paborito nga rides mga kabisaya, kaning bump car. Og na-remember gina ko ang limkit kay sa una kay every Saturday nagid mi sa akong mga classmates katong during high school. Tapos everyday grabe nga savings na mo kay ibayad lagi na mo bump car every Saturday. O inana rabi kalipay sa una kay di ba usong cellphone. So next natuntan ahon mga kabisaya kaning roller coaster nga gadagan sad ganahan na ni mga kabisaya no. Ako once lang gid ko nakasakay ani mga kabisaya, og wala na jud ko miudto kay murag akong kasing-kasing murag milagpot na dito sa unahan sa kahadlok. Mo nang mo believe jud kay ko sa mga tawo nga ganahan bitag mga extreme rides. Magmalingaw na lang po tanaw mga kabisaya. Ako na lang pud magsyagit-syagit bisan dili tud ako ang nakasakay. Ako'y ginervyos og tan-aw ani mga kabisaya, kabalo ba mo nga daghan na kay nangahulog ani nga mga butang tungod anang nga rides no. Din ang uban grabe nagsyagita mo na ako di ko pwede mo enter og ingon ana, labi na kung nervyoso ka. Pero kabalo mo dire nagi signage nga bawal ang naisakit sa kasing-kasing, kay syempre tanawag yung rides muram tag-atakihon na mo na ako gid bitaw no, dili gid ko pwede na mga kabisaya, bahala na. Katong bata pa ta mga kabisaya, bibo jud kay ning carnival sa atong panan-aw no, labaw na kay inani nga dula bitaw nga once nga magkuan ka na maglabay kag coins tapos musulod sa square na kay prize. Bibo kay kuana sa una no, pero karon na realize gid na ako no nga busa gid ay daghag kwarta ning piryahan. Kay imagine ha, sa 5 ka coins mga kabisaya wala gid nasulod na bisan isa. Og nagtry po taning slashing nga nauso gini siya karon mga kabisaya, og available ni diri sa Mugna. Nauso na lagi ni sa CD kay duha na kabuk ang naginani. Ako dire duha man po to ang isa sa Imo ka gyapon. Oh, mo gyapon. Hi sir. Hi ba. Sabay-sabay lang tayo lang.
Lagi ana ginasabay na gid sa uso. So usa man ni siya kuya kana nga na siya asin na siya guys. Yes, ma'am. Para mo kuan siya frozen. Okay. Ay, wow, grabe kay kuan siya. Strawberry. Og mo nilang pamaagi mga kabisaya, magbutang sila dan og crush ice sa cups tapos magkuha slag Sprite ilang dukdukon kay para moy para daw mo slush and then ibutang din nila sa cups tapos butangan din nila flavor og depende sa imo kung sa mo gusto nga flavor. Gigutom po kog tanaw aning siomay diri sa Mugna mga kabisaya ug tungod sa kabisi sa mga tindera ako na lang ginagkuha no pero nalangig gid ko ana nga pwede ba ako na lang mo kuha kay para gusto ni jud ko mukaon og syempre butangan ako dagan sili since kay ako may nagkuha di ba din lemon og tuyo o di ba 35 pesos tas 5 na kabuk ang siomay mga kabisaya og lami sad biya kay miti sad ang siomay and then nagpalit pug ko creamy avocado milkshake mga kabisaya I don't know limot ko sa store ni ante pero dugay na nako ni siya nga suki si ante sige mikita ani sa Iligan Market, Iligan Night Market og tag 65 pesos na nilang large size nga milkshake nga avocado mga kabisaya og grabe ginakalami. Basta kan avocado lang gidalami jud kay na siya mga kabisaya. Okay, maura to, panganin na mo.